Guys, so may adlaw kaniyo mga suki na among supporters, mga viewers sa among vlog kara adlaw nga inyong ginasuporta, inyong ginalove. Daghang salamat sa inyong likes and shares, sa inyong support. So sa among viewers mapaluson, Visayas ug Mindanao, all over the world, within the globe. So good day sa inyo, good morning, good afternoon or good evening kung unsa mang orasan ninyo ni ma-view. So daghang salamat kaayo. So buenos dias, buenas tardes, o buenas noches sa inyo, senyor, senyoritas, ma'am, sir, dagan kayong salamat. So karon ako ang vlogger diri sulod sa compound sa PMG Islandscape Resort Construction Site. So karon akong ipakita ninyo ang among daily task sa among inadlaw-adlaw nga mga panggabuhaton diri sulod sa compound kuno sa aming asa dapit ni ma-assign. So karon is May 1, 2021. So Sabado karon. So atong sugdan ang May 1 og good vibes. So dapat positive thoughts lang tawad o nato ang mga negatives para within the year, within the month, positive lang ta permit. So negative ta sa COVID-19 pero positive ta sa good thoughts. So diba? So ana lang. So dili ta magpadala sa mga problema kaya itong una-unahon ang mga problema mo dapat magproblema sa atoa. So dili nato sila pasagdan nga ato sa pagkuanon ba nga dili ta magaproblema. So di ba? So ana lang na gitagaan ta problema sa Ginoo. Sama kada ko sa barko pero naisulbad na guys pareha kalapad sa dagat. So di na ta maglangan atong atuon diri akong kauban diri sulod sa balay kay kaning balayan So mo ni siya pagpalit pa lang daan ninyo taan so naa na ning balayan So karon need na mo ni siyang bakbakon tungod kay ang kalsada dito. So ang main view ng kalsada dito is naigo siya sa kalsada. So padulong diri sa among drop off area. So dapat na mo siyang gub-on para sa kalsada. So naanay in preparation na sad. So nanay next napod nga pagabuhaton sa mga bakbak amo ni siya nga putong dito sa ato ang bar tuhod. So dapat amo na siyang ma-prepare para sa sunod mabuhusan na sad. So karon ato ta sa akong kauban mo na ready na niya ang tanang gamit. So magsugod na mi. So good luck. Daghan kayong salamat. Guys. Ang among unahon guys, yung bakbak guys is kaning sa front part niya. So kaning main door na mo. So kinala mo siyang presingan is para ma-apil pa ang jam. Dili siya mabulag sa atong puntahan. So ang mga bintana nabaklas na namo itong mga jelusian is tanan mga mabuak, tanang mga matumba kinala mo nang ipagawa. So ang una namong bakbakon is kaning sa wall nga part tungod kay ang ato ang garahian ang mga tong atop dili pa nato siya mabaklas guys. Tungod kay napatay mga sakyanan nga naka-parking. So na ang mga sakyanan din ako pud ang sa sulod. So karon guys magsugod na mi sa among trabaho guys. Ano sa? Ilan. Okay. Asa mo lagi? Asa kita lagi? Ako kawin mo Yeah. Asa malibot ang birthday? Ha? Bayag ta ba yan? Bayag na? Ito,